pinasastig. Unang bara. Elimination round. Ikatulong battle, karami mo yun na. Yan, lang sa inyo na bay! Yeah, shoutouts. Apollo Sports Bar sa venue, no? DJ ECQ, siyempre may shoutout sa pinasastig unang bara sa pagka-collab sa Rapolo, no? Sa tanan natin karon big shoutout sa tanan. Rapolo The Concept Store, sa Rapolo Crew. Sa akong wala, gikan kabantan, malangas para ni Don V. Pinakahasol, samot nagmotokar na ang tapol. Maotong ni hatag ko og sampol na ikatampo. Di mi kalampos ay sos og kung among ibangka mag-apas sa Habak, Kalye, Binukid, Nice, Anbu, Kinlord, ako mama. Niya, mas Routers. Yeah, shoutout sa pag-clothing na ni Idol Rex na no. Ayan Idol, kita tayo po. Sa akong too, gikan tabok, mandawi, malangas para ni Ken Lord. Shout out David the Bastard, Emil Saka. Yeah, shoutout Screen the Bastard. Shoutout si Manuel. Check. May nagkwintos, daog si Ken Lord pili niya una. Don V. Pila tayo tanan bay. Pinasastig unang bara. First round, Don V. Yo! Ako yung si Don V. Kato na itulo ka battle, so sa kabuwan. Pero nanay duha ka bildi. Daghag niingon nga ako ni Huyang maong sa Red Knox ug Nuts wa kasikit niya karon. Ken Lord pa jud in town. Motos naman ning MC. Kini mao'y rason nga nung kusog kay halin stickit kay liman ka. Pagkasa na nabidayon sa mga taga-tabok samtang ako naghilom. Mahibong ko igbisita na ko sa akong mama sa eskwelahan ay mo ana nga kuya. Imong kontra katong tambok nga itom. Daghag nabuyagan sa inyong lugar tungod sa iyahang katangahan. Og nahibong mo kinsa sa larin sa mamuyag araay agtas ka manggahan. Ako rang gipahibaw kay basigwa na bantayan mao dining Ken Lord Dilis Rapolo ug nagtuog di maatbangan. Sa sungog ni mapuno og ipakita dinhi ang lakas di magsilbi ng pamuyag kay nakasulok ni habak. Kani dag MC. Ay ang kapwa MC ingnog garapir lagi ka. Moy baseline ni tanga. Pasensya Lord, wa ko'y sambahon bisa Ginoo, wa ko'y pugngang kaikog huy tala. Og ingnon ko aning Kenron nga nung nagrapper ko akong matubag isa raman pud baya. Nagrapper ko di para malingaw kung di para niya kay ako'y mupahunong sa banga. Kay speaking of banga, pinaan na sa battle ng idol ay sa banga kita mag-una pero dili ka makalabaw. Sa banga ko nag-una pero huna-hunaa ang danaw. Huna-hunaon nga banga ang danaw pwede. Og mao na inyo ipadabos, mao rin yung magpakawas bisdak. Bintaha tong danaw ni Moloy, oy kay naapay sidlak. Oy. Gamay ragbadamay sa loyo tanan gitira focus sa target, night vision naka-scope times 8 sabay mukadlit. Dako kay iganan nganong sa bakir man mulanding di tinuod na Ginoo kay mas giila na mo si Making ano nimo. Way problema na bakir-bakir. Basta ay lampod ng pataka. Ken, why Lord, aris rap battle ay gamitang nga nugmang taha kayo gikaw ang Ginoo. Aris rap battle murag naa may effect. Abi ko mag-sprout ray na apektuhan aning El Shaddai effect. Gisunod yun imong naong pati ang color unsa na ka insulto. Og ikaw ang Ginoo dinhi Ken, unsa mo El Shaddai rebulto. Tunto. Anaon pag joke kanay unod. Say pagtuon niya boss, tibantay na pud sa entrance mo champion sunod. Sige imuha na ang paminawon. O may tag na memorize na nimog tarong. Ang ilahang gitabang ginagsuwat kay para lang ikay mo champion sa banga gyud ta mag-una. Pero dili ni makalabaw. Kalimti ay ninyo huna-huna ang banga kaya ako nagipakita sa danaw. First round, Ken Lord. Ipanabi doon amo among battle. Mao na yang mensaheng gihatod. Dili na nakusa nga under ni sa imong mama akong manghod. Game. Under ni sa imong mama akong manghod. Para kabawlan ka. Yeah. Sa tabok ni giduwa. Nya ikaw ako ang guest.
Ikaw ni sugat sa akong pagbalik, so welcome to my place. Don't be ang kontra. Don't be ang kontra. Yawa mismatch man eh. Ay pagdahong makadaog ka ha. Bias mi arit. Rapolo game. Taga-babagdos lapu-lapu sa Daego. Pero sa tabok minamalhin. Taga-tabok ra ka sa una niya karon sa mabulo ka nagpakaalipin. Nya nagbalik-balik ka are. Abiguro niya i-welcome pagbalik. Wala kay makuha respeto, dire Vince, imong pagkadoon kay atik. Maong gisaag ka og tuyo ang pagbalik dili masayon-sayon. Maong gisaag ka og tuyo ang pagbalik dili masayon-sayon. Inigtug pa hapak walay set up mauni ang dayon-dayon. Kaduhang balik ni mo ni sa Apollo giatbangan kag pasabog-sabog. Si bantay ko nga taga-babag amo babag sa imuhang pagtabok-tabok. Kitig kay nag-agi pa mo ka brigana. Samtang ako dumuduong usas gidayo. Wala ko napakita pag last year. Pero katong naa ako naglumbaanay mo og tago. Karon dumaduong na ang jaw. Ara pa ka nakatungtong sa Rapolo imong gihangyo. Ug katong ang buko kay nakuha gigatasan sa dimog largo. Kay pangduklon ta mong tanan. Kay puruwak inyong gihatag. Bisag patabangon pa ninyong jaw. Bukol inyong madawat. Buko kay siya si Vince Ralios, ang pinaka-spoiled nga kid. Iyang bound 100, usa ka Chucky, ug usa ka dakol inigawas sa gate. Bisag tinungan ni ang match up, walay mo pusta nimo, walay mo salig. Kay makalibil ra ning Ralios ug katong naay fangs na ang mobalik. Di ba varsity kas badminton? Ako'y suwaye. Sa langit imong padulngan. Akong gamiton nga racket katong naay launcher para ka mabutan. Kay lahi tag naandan ikaw dali ra ka masusapakit. Ikaw ron mabutan papas dili na makasyagit. Sayop imong gisuklan, hitman imong gihagit. Imong racket panghapak, pagdelikado ako ang racket. Pagdelikado ako ang racket. Pagdelikado ako ang racket. Yawa ko gipatrabaho ron sa entrance. Kay nitaas naman ako ang presyo. Huwari ko nila gibutang kay dagan mong hugaw sa turna. Ako ang gipalimpyo. Nya saman boxing ta? Ha? Murag Duterte versus Torre. Murag Duterte versus Torre. Gurang versus Bagito. Dalirang pildihon, Granger gi at bagpakito. Kumpiyansang makadaog akong maingon nimo kay Sore. Max level nga pakito dali rang matumba ang Tore. Kay nakuha niya yang Paris tungod gibitsinan ang tagayng tinunga. Wa kay kaluoy sa babae doon, gihimo pa nimong tinuwa. Gitangkal niya ang babay. Oo, gilargo niya tanan, pero baratuhon ra ang babay kay muraman sa tugtamban. Asaan mo ang makulab si Ismag ang wish para ang music mo lami. Pero bisag kulaban ka sa chakra, di ka mahimong ukagi. O sayop yung pagtando, sa imong pagsud, sa imong paggawas, dili na ka makasud. Kay makapildi ra ka nako kung si Chito dili na full episode. Yan to, Junvi! Usog ka mo buhat ang gelay. Mura magkatauhan. Ingana dyan ang bato og sig kabasa, dali rang malumutan. Tuog di maslide iyahang setup sa ibabaw gabakilid. Dool ra man ang takay tingog pero nganong gagipit mga anggel nga wa diri pero tuwa didto. Sige, pugos na din nagdiga. Murag pagbuhat sa ginikanan ani, pugos. Mao ni naong kadlawong biga. Pangutanan ako nimo. O gani mo na silingan silang dyan liyog tata, unsa ka karon? Ay kayo na rapper gyapon. Kusog ka magpampaw sa eskwelahan, di baka mangkon. Kusog mga tangsgate ang kanahan. Stress kainis mga teacher. Bantugraan nad kay maningilog entrance ang buang high school pa lang o jeepney na gatekeeper. Kung ikaw ang tigpasod, ako na saitig pagawas. Dugay naman ta ka sa Rapolo pero anong ranggo wa kataas. Mo ni senyales boss. Naw nga building ko ni. Lahos sa Tagalog. MC sa motos nga si Terdi gipildi ragban nga Bicolano niya karon.
Ken Lord ng motos na naman. Sukdon jud kos panahon. Big fish na dayni abig na silawom, aw sawmog panaon. Ning tabok jud kos mandawi. Kinaaman diri ang venue. Sa kahanan ako gichatan kong Jan Leo. Sa kahanan ako gichatan kong Jan Leo. Na hurt yarn, gusto niyag siyara. Gusto niyag isara. Sunod magpa-tournament mabos ka na mga pil siyara. Kung makaastag manita mura jud di si tahonon. Di abig ikaw ikaraan na diri kamao nakas mga buhatonon ya ako ba si tahon. Kay lagi bag-o pa. Dinha ka nasayop. Padung pa lang ka mang luwas ubay-ubay nakog nasagop giruha jung dunbi. Mura magsikinsa. Mura ra gud tan-aw niyo sa rapolog dumodoong. Hambugiro silang mista. Hambugiro silang mista. Mura na ganda sila dumadoong mambugiro silang mista. Wapagani kaila mong tabi na dayon mo. Nindot kini giruhang mga badlongon magsinukdanay tagkusog. Gihungitan ka anak nila. Samtang ako nagpangita ko tambal sa gutom. Gidunulan kag tubig ni anak nila. Samtang ako nagdunol og tubig nga di para ako nga nisagol ka suko. Gitudloan ka anak nila. Samtang ako girisgo na kong singot dinig dugo. Gusto ra dali nga mausap akong gusto mabusog. Tanto, Ken Lord. Yo. Wala daw ko nagpataas akong ranggo. Pero diha karon matagak. Wala ko nagpataas akong ranggo. Kay pala diri ra kay ingnon nga bias. Yo, round 2 game. Game! Yo, kani true story. One time ni Dayon hambog kaayo sa iyang manok nga itatari. Kay lagi daw bright ligon. Makapangyawa kapag kita siyang manok. Yawa white leghorn. Itatari white leghorn. Ya ang manok kinawat ra. Dili pagid mo angkon. Iyang manok nga nangitag tapad gitakalan ako kanon. Maong. Maong, ayaw sige tripping basin usa ka sa mamising sa imong kasamukan. Dili ka mabitin, makaingon ka just kidding kung ilubong ka nakos pagsabungan. Under ko sa imong mama. Ikaw kay grade 10, ako kay 8. Kapatyoy-tyoy ra ka sa una, mga tangay na ko sa gate. Mao ang resulta, sa Rapolo tigbantay ra ko og entrance. Pero bulihon gyapon ti karon atubangan sa imong mama kay di na ko niya mag-guidance. Naman nagkutay na ma'am. Mama. Ya mama nagkutay na. Magmayti-mayti pero iyay ang mama. Ma'am, imong anak nga walay isda, hilig kayo garwana. Sa una, tapangan pas mama para ang kamunggay himayon. Karon ma'am, sagla nag-arwana yang kininhas nga kinason. Ang mama grabe mo suporta. Kung naay gig na apirme. Sa una, hungitan ras kantin. Karon, perfect attendance na din Sa una, hungitan ras kantin. Karon perfect attendance na din Partida 23 anyos na na. Ug nanay pamilyang gitahi. Nagpakadon ang kanahan niya sa pamilya, nagpabuhi. Nagpakadon ang kanahan kay sa pamilya nagpabuhi. Kay pag last week ni apil turna. Pero napildi. Sa next round wala makairog. Maoto'y pinakauwaw sa imong karir kay gipildi ra kang Red Knocks. Mura ra ka gipilding mirox. Kay nang idol ra sad kanako. Pes kung mo deny, sag nga akong kumo. Dawatan ning ang punch, ay dawatan ning pinalupi. Ang shot dili tagay pero makaluro. Magnidig usa ka grupo para mapawng ang usa ka dakong sunog. Kay dini magsilbing usa ka fans sa akong kainit murag udtong tutok. Sa mga nag-ingon nga nagsinuwatay mi ni Lawrence, pakyo di kong muangkon.
Kaya kung tinuod nagsinuwatan mi ni Lawrence, nindot unta yung pagka-champion. Pero ikaw, special ka. Hatagan sa tikag tinago, ayaw kahibulong. Oo, hatagan sa tikag daghang sinuwat, before ka ilubong. That's right, Don V. Ikatulong tuyok na ninako. Og battle karong buwan na, nagkamang. Pasensya sa mga nadawat ng obligasyon nga wala ko nahatag ang tanan. Di na to kontrol ang umaabot. Og naay problema ang di matabang. Nanako sa tubangan ni mo kinlord ginagag samad, pero mas gigil na nagpalaban niya. Sokdo na to kinsay mas deserving. O kung dapat pa jud mo champion. Padungga mig nindot nga anggel ayan ang gisuka na imo pang kanon. Ipakita imong kamaayo. Labo kang experience na ko sa Raptol. Di daw mapaong iyahang kayo nga gidag-ag super typhoon malipay panig mag-uwan. Kaya lagi way klase mahitabo. Lahi nga klase ning imong dangatan ug imuhang makita ron ug kung magbase yun tas dangatan, wa jud damhang ma-deja vu. Di na Madam Ralios imong kaatubang ken, di na ni mailad pod. Kusog toogor na iyong yus grado diri ay dineskwelahan na. Gusto jud mo pasar. Og muhangiyo kanila ikay mo daog pasabot ana presyo nako kay mahal. Wa koy santuhon ani nga bracket tanan musugat dasmaga nang sa unang giingon nimong Lawrence. Nagraprap ng anak Ma'am Ralios may muhatag si imo og tagam saman. Kaya ba? Imuhang bugal-bugal sa guli sa nagsining. Gihatagan na hagigayon mo tongtong, imo pa jud apilag tripping. Ang uban kay magdahom makasud, mahitabong di nakalahos, kay magduda silang dyan liyo og naay bag-o, pariharag buhaton sa kalog, expectation sa tao imuhang labuan. Ha? Expectation sa tao imuhang labuan. Sure jud kog dako nagtigom og expectation sa tao imuhang labuan labwisang kaugalingon kay pakataw-on ra man taan niya. Pinaagi sungog. Kamanday mo sa iyahang round og puros bugal-bugal rang imuhang bit-bit lahi ni ako ang bound. Wa ko ikastoryang bati ni mo Lord. Ikaray masangpit ikasakit. Og salamat sa mga grasya nga nangabot na nakoy kapalit. Og tambal dinis ako kay lagi. Usama sa kunukos mga pinakasik. Mga laglag jud ang bata sa unang bara dinhis Pinas astig at last. Di ikay pinakalisod na akong gitun-an. Anad na ni sa surprise quiz. Di kay pinakalisod na ko natun-an. Anad na ni sa surprise quiz. Ug nakurat ka sa imong natumngan ay kahibong og mayni. Gitudluan pa ka sa akong mamaw sa pagsuwat og one phrase. Kabaw nakaskalahian sa kamao ug sa naay skills. That's right, Lord. Lamang da ko niya sa experience. Karon ka maigo sa siko. Kalima pa akong batol, imuha ka 7. Mas lamang ka sa experience, bubo. Pero game, round 3 game. Yo. Nibalik ko og batol. Kay dagan nangita nako, nibalik akong gana. Nibalik ko og batol. Kay dagan nangita nako, nibalik akong gana. Ug gipugos ko nilag paapil sa laglag ay sa unang bara para ang height mo tupong sa laglag bara. Nakasmoke ra gani kag puro liso. Piling ninja na si brother. Gigubat ang 15 ka liso tungod giagi pag crusher. Gikayuhan mo ra gi-cremate. Na imong abo nga walay bout. Wala jud ka kauna nagpatubo no. Gikan man ta kag sprout mga ayo sige smoke nga puro liso. Basin maparanoid kag makuwangan. Pero kaning linya na akong loaded. Mabungol kag mabumbahan. Kay bayot man katyoy. Sa lapu-lapu piling bayani ning tunto. Taga-ispit ang kamot bisag asa lang maabot para kung makahikap murarag wala gituyo. Ma-expose imong kabayo tungod rasad sa imong ma-expose rin imong kabayo tungod rasad sa imong kabugo. Bantog rabayani ka sa sprout kay lagi daw manunubo. Yan amin ako silang kanta. Pero namina ko silang kanta. Ang nakaapan, makabugo.
grupo man unta mo pero murara kog naminaw sa sulo ni Jaboko. Pariya ra mo ta ng tingog. Pariya ra mo ta ng tingog. Kay bati kay katanawon, murag si Lawrence nga nag-tiktok, giapil ra kaniya sa unang bara kay tapan kaniya sa Facebook. Adya Leo. Wala rin. Tapan kaniya sa Facebook. Sa kaninga linya Don B, makapil na kag sakit. Makainom ra ka sa event ug motapad kag kalit. Ug motapad kag kalit. Di ba gipatay na mo ni Lawrence Paglas? Nya karon nabuhi pila ka days after. Nya mao ni inyong giyaon sa kong pagbalik. Food trip ni Master. Food trip ni Master. Ay. Food trip ni Master. Di ba gipatay na mo Lawrence Paglas? Nya karon nabuhi pila ka days after. Nya kani inyong giyaon sa kong pagbalik. Food trip ni Master. Gikontra nimo ang usa sa Lord. Maong bahala ka diha mag-suffer. Ikaw ang handa nga para ipakaon sa Lord. Ug mao ni ang last supper. Time. Don V versus Ken Lord, pakakain mo bye-bye! Rapolo, Pinas, Astig, unang bara, ikatulo nga battle, karong gabi una, Don V versus Ken Lord, pakakain mo bye-bye! Judges decision 2-1 para kay Ken Lord. Shout out Don V. Salamat ka bro. Shout out Ma'am Ralios. Atuwa na Ma'am. Shout out yung kay Lerio na Pasaka, Kubik. Okay, para to. Tawag na. Ayok tong Ken Lord daw, adyo ko nagmariwana. Judges, dali lang lang. Yo, KJ, Ken Lord versus Don V. Para dikit lang. Round 1, gihatag na ako or gitabla na ako. Feel ko na parehas lang slip ups niya kanang I guess painit pa sila niyang intensity sa ilang mga banat kay same lang. Round 2 gihatag na ako ang Ken Lord. Then kay feel mas effective yung mga pana to. Joe so kanang mga bars niya. Then mas tahag slip up si kanang Panbrato Don V. Tapos pag round 3 kay daghan na kay slip up si Ken Lord, choke pa siya. Nya feel ako ang intensity sa 2 ni Ron V sa 3 same ha. Tapos kuan lang mas intricate o kanang ba in terms of rhyming sa Picas yung Ken Lord is more on punchline pero mas kanang kuan lang nanaig lang ang boto na sa round 3 ni Don V maong mas nilabaw siya kaysa 2 ni Ken Lord. Kaya ang 1 so bali slight edge. Og imo ikumpara na ko ang 2 ug 3 mas slight edge sa 3 ni Don V so manang mas na-feel na ko. Yo, round 1 tabla, round 2 si Don V ginawa niya. Sayang nito tayo starting run niya si Ken Lord ng snitch. So, witi ang mga jokes niya nang namakot may pag round 3 si Don V kanang medyo ni kuan nilay-lay. Dagan siya punches pero kanang lang lanaw Ken Lord so Ken Lord ako gibutar. Ako gibutar kay si Ken Lord. Daw ko kuan round 1 o round 3 ang Ken Lord. Ilang round 2 parehas man gud sila mo starter gud pero mas na-highlight si Ken Lord kaysa ni Don V. So 1 and 3 Ken Lord.